Oktubre 21, 2022. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Inigkakita ninyo og dag-ong nga nagagikan sa kasadpan. Muingon dayon kamo. Muulan dili madugay. Ug muulan gayon. Ug sa pagkamatngon ninyo sa habagat nga naghuros, muingon kamo. Muinit karon ug muinit gayon. Mga tigpakaaron ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit. Apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahuna. Ug nganong dili man kamo maghukom unsay angay buhaton. Kun may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya, samtang anaa pa kamo sa dalan, aron dili kaniya taralon ngadto sa maghuhukom, ug itugyan kaniya ngadto sa pulis, ug ibalhog ka sa pulis ngadto sa bilangguan. Timan ikini, dili ka gayud buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.